Okay mga kapatid, for today's video reading ta sa Bible. Disturbo ganina ang ako kapatid ya may lupok or kay balok. Okay, busa mga igsuon. Akong basahon mga kapatid, mga kaigsulan. Akong basahon din si Roma 12. Ang kapamilyaris ninyo, busa mga igsuon. Tungod sa takong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Ingon nga buhing halad, balaan o makapahimot kaniya mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan niining panahona, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panguna-una aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayong higpit o makapahimot kaniya. 3. Kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, sultihan ko kamo ang tanan. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon, ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong gikaintang tinuon bunga ang inyong pangulauna. Hukmi ang inyong kaugalingon kumala sa gitakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. 4. Daghang mga bahin sa atong lawas o ang matag bahin niinyo may kaugalingon buhaton. 5. Kita usab bisan daghan usa lamang palawas nga nahiusa diha kang Kristo o nalampigit kita sa usag-usa ingon nga nagkalain-lain bahin sa usa ka lawas. 6. Usa agay natong gamiton ang atong nagkalain-lain katakos sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon nato kini sumala sa pagtuo nga ania kanato. 7. Kung may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglan mag-alagad kita. Kung sa pagtudlo, magtudlo kita. 8. Kung may katakos kita sa pagbasig sa uban, buhaton nato kini. Ang muhatag, maghatag nga madagayaon ngayon. Ang mangulo, kinahanglan magpugi. Ang maghinog mga buhat sa kaluoy, kinahanglan magbuhat sa malipayon. 9. Pag matinud-anon kamo sa inyong pagigugma likay ang dautan ug hukti ang maayo. 10. Pagigugmaay kamo pag-ayo. Pagigugmaay kamo pag-ayo. Ingon nga mga igsuon diha kang Kristo ug magpinahuray kami. 11. Ayaw kamo pagtakol hinuon pag madasigon kamo diha sa espiritu ug alagari ang Ginoo. Pagmaya kamo tungod sa inyong paglaom, pagpailog kamo diha sa inyong kalisdanan ug pag-ampo kanunay. 13. Pagpaambit kamo sa inyong isip ka magtotoo nga anaa sa kawadon ug dawatan sa inyong balay ang mga dumuluhong. 14. Pag-ampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong nagpasipala kaninyo. Panalanginan niya ug dili tunglohon. 15. Paglipay kamo uban sa naglipay ug hilak uban sa naghilak. 16. Angaya pagtagad ang mga tao, ayaw kamo pagpagadmo kun dili dawata ang ubos nga buluhaton. Ayaw kamo pagmakaalam. 17. Kung buhatan kag dautan, ayaw basli og dautan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. 18. Utob sa mahimo, pagpakigdaid sa tanang tao. 19. Mga higala, ayaw kamo panimalos, kung dili itugyan hinuon kini sa Dios. Kay nagingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mobayad. Ang nagingon ang Ginoo. 20. Hinuon sa sumala sa Ginoo sa kasulatan, kung gigutom ang imong kaaway, pakan-a siya. Kung giuhaw, pain na. Kay sa paghimo nimo nini maulaw siya sa iyang gibuhat kanina. 21. Ayaw padaog sa dautan, hinuon daga ang dautan pinaagi sa maayo.
dalaygon ang Dios sa mga pulong ato mabati. So, pwede po mo aron maritin sa inyong utok mo tensulan. Pwede po mo review diha. Wa mo diha pwede mo iwa mo. Reviewhan yung basa. Mabasa naman ni sa full chapter sa Roma 12:1 up to 21. Kay 21 verse naman ni siya. Ano mga kaibigan, sila dalay ko ng Diyos. Daghan kay mga punto nga makuha din yung lisunan. Tanaw ra ba kung sa gingon niya diri? O, o, lagi ko niya, akong i-tiknot nila to. O, ako, matod pa sa atong Diyos, siya ang panimalos. So, sige mo sa Kristo mo siya ni. Yang ipasulti niya, Apostol Pablo. Ngani ka na to. Dili lang kaysa Roma, sa Roma man, yung mga buhat sa mga apostol man. Buhat man ang Roma. Hinuon, sumala sa Ginoo sa kasulatan, kung gutom mo yung kaway, kalaw, gutom yung kaway, pakano niyo. Di ba natin kaway mo mag santo, lisog ito, di ba? Oo na siya, paglayo, siya mo mga mayos. Wow. Salamat sa Diyos. Ating Diyos mo ay nagiyas ng kita. Amen.